Lawera. Oh, lawera. May tubig. Taga. Nito na mga kailo, nito. Lawoy sudah mga kailo, lawoy. Buhi-buhi ang one way asawa, buhi-buhi. Kaulas kilid-kilid mga idol. Itong live na to. Tayo lihat na pilkon ko sa hangin oh, kaulit. Oh, madaot good, madaot gyapon. Kita man ito ko niya, pilkon sa hangin.
Puso rin may kakuan. Oo, ana. Oh, Kung kuha na, tabi-tabi lang na ba? anak lang, anak. Lukot-lukuton na nimo. Puso rin. Kaya sayang pa yung mahal ba na, yan ang bali.